in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, Municipal Councilor nga mo kandidato pagka Vice Mayor sa Dato Piang Maguindanao nakuyapan og namatay dihang mo file na og COC. Kanhila Jinghaw sa Bangkerohan ug kabalayan sa sitio Tinago Matina Crossing, Davao City. Nasunog! Sa detalye sa atong mga balita, namatay ang kasamtangang Sangguniang Bayan member sa lungsod sa Dato Piang Maguindanao human kalit nga nawad-an og panimuot dihang padulong na sa balay sa kasamtangang mayor nga si Victor Samama nga dungan nga mag-file sa ilang certificate of candidacy. Sa kasada pa lang nawad-an na og panimuot ang Sangguniang Bayan member kuyog ang iyang mga supporter. Ani ang report. Naay nagbaktas nga giduyugan og chanting. Ug naasay nagsakay og tricycle nga payong-payong. Halos nakasuot og kolor pula kining panon sa mga tao sa lungsod sa Dato Piang Maguindanao kaganihang buntag. Sila ang mga supporter ni Bay Diana Mantawil Mukalid, ang kasamtangang municipal councilor sa Dato Piang. Kuyog sa panon si Mukalid aron moadto sa balay ni Mayor Victor Samama, ang incumbent mayor sa lungsod. Taod-taod kalit lang nawad-an og panimuot si Mukalid ug gitabang sa iyang supporters. Dalhon pa sa ospital sa Midsayap, Cotabato si Mukalid, apan namatay. Dungan unta nga mag-file sa ilang COC. Sila Mukalid nga mudagan pagka Vice Mayor sa Dato Piang ug re-electionist Mayor Samama. Nagsubo karon ang mga supporters sa nahitabo kang Mukalid nga bag-uhay lang sab naka-take oath sa Nationalista Party. Karon pa lang, nanukad na ang mga pulis sa paghatag og seguridad sa posibleng pagdagsang sa mga kandidato sa last minute nga magduso sa ilang Certificate of Candidacy sa opisina sa COMELEC sa pagtakop niini sa filing sa Certificate of Candidacy ugmang adlaw. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Duha ka pulis nga gapuli-puli og duty ang gibutang sa liderato sa Davao del Sur Provincial Police Office sa mga buhatan sa COMELEC sa siyam ka lungsod ug syudad sa Digos. Panukad kini aron masigurong hapsay og malinawon ang katapusang adlaw sa pagsangat sa Certificate of Candidacy ugma Oktubre 8. Karon pa lang daan, gilantaw na sa COMELEC og kapulisan ang posibleng pagdagsang ugmang adlaw sa daghang kandidato nga moapas sa katapusang adlaw sa pagsangat sa Certificate of Candidacy. Mao nga karon pa lang daan, nagpahugot na ang COMELEC og kapulisan sa matag COMELEC office sa Davao del Sur aron istriktong mapatuman ang mga protocol batok COVID-19. Since I start sa akong pag-file sa COC, security preparation is already in place now together with our AP counterparts. Since karong Friday is last filing of COC, ginasiguro na mo na masecure ang COMELEC ug mga supporters ug mga aspiring candidates sa ilang pag-file para sa umabot na election 2022. Sa lungsod sa Matanao, nakigtambayayong sa mga pulis ang kasundaluhan sa paghatag og seguridad sa buhatan sa COMELEC sa dapit. Of course, we have personnel deployed at the COMELEC office together with our AFP counterparts. And we also coordinate with the second company of the DSP-MFC and other agencies, like our force multipliers also, to be ready for any eventualities. Sumala sa Davao del Sur Provincial Police Office, kinahanglan nilang pahugtan ang seguridad, hilabi na nga kadaghanan sa mga kandidato sa katapusang adlaw pa mosangat sa ilang kandidatura. Gipanukaran sab kini sa taga COMELEC. Siguro kay ang uban sa ako ang nadunggan sa last day na sila mag-file sa ilahang candidacy.
So, but pasabot atuan ang pangandaman kay ang seguridad ana sa ato ang COMELEC nga mga opisina, ato ang pakusgan kay daghan ang mga supporters nga mo duyog ug muuban sa ilahang mga politiko. Safe lang gyapon sir, ato alang gyapon padayon nga i-implement ang ato ang security measures na nasugdan og implement, especially sa ato ang health protocol sa COVID law. And naman kauban nato ang Philippine National Police sa pagtabang sa pag-abot sa seguridad, ang Philippine Army. Hangtod karon, usa pa lang ka kandidato pagka-gobernador ang miduso sa iyang kandidatura sa buhatan sa COMELEC sa Davao del Sur. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Ka mga balay ug usa ka lodging house ang naugdaw sa sunog sa managlahing lugar sa Davao City kagahapon og kaganihang kaadlawon. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nakuhaan og cellphone video ni Edison Cabarubias ang dakong kalayo sa Barangay 6-A, Bangkiruhan, Magallanes Extension, Davao City, pasado alas 12 kaganihang kadlawon, Oktubre 7. Human sa kapin 20 minutos, gideklara na sa mga bombero ang fire out, apan ugdaw na ang lodging house nga adunay napulo ka kwarto. Kung anak, dili man tutulog akong anak, tulog ka buok. Pag pukaw nila, kaya kuha mo itong tindahan ko siya dito. Pakuha itong tindahan, pag pukaw na sa kuha, pag tanaw na ko dili, yulbo ng kalayo. Sa inisyal nga investigasyon sa Bureau of Fire Protection, electrical short circuit ang posibleng hinungdan sa sunog. Ang lodging house taod-taod nang nanira tungod sa pandemya. Pag ingani ato ang mga building, lalo na pag wala na natin ginagamit, no, i-sure yun nato nga na-off nato or nakuha nato ang plangka or ang breaker para wala na linya, wala na kuryente nga nagasulod sa mga nato, no, sa ato ang mga establishment nato, dili na sa energize para maikayan ingani nga silinte kay ang once ka napay kuryente, energize pa ang building, lagi tendency nga may tabo nga masunog. Kaya posibilidad ng magkaroon na o ganing damage sa mga wiring na yung mga nagpuyo nga ganing sama sa ilaga, makikitan siya. So na yung tendency yun madamage ang wire o magkaroon ng short circuit. Walay natalang samdan sa insidente. Kagahapon sa hapon, naugdaw sab sa sunog ang 14 ka mga balay sa Sitio Tinago, Diversion Road, Barangay 74-A, Matina Crossing, Davao City. Napulo ka mga balay ang totally damaged, samtang partially damaged ang laing upat pa. Nilungtad og halos 2 ka oras ang kalayo. Una na deklara og fire out ang mga bumbero. Padayon pa karon ang ginahimong lakang sa City Social Welfare and Development Office aron mahatagag hinabang ang mga nasunugan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Nadakpan sa tropa sa Bureau of Customs, Port of NAIA, PDEA ug NAIA Interagency Drug Interdiction Task Group ang claimant sa ecstasy tablet sa Central Post Office sa Manila. Subay sa report sa BOC Port of NAIA, nakita na nila daan sa x-ray machine ang kaduda-duda nga parcel gikan sa the Netherlands. Pag-claim niini sa Post Office sa consignee nga nailhan sa BOC nga si Henry James Chua, gisikop dayon kini. Balor 170,000 pesos ang nasignit nga ecstasy tablet nga usa ka illegal nga droga. At tangi! Konsihal Tata Sala mudagan pagkamayor sa lungsod sa Santa Cruz, Davao del Sur. O ikaduhang hugna sa Special Risk Allowance para sa mga frontliners sa North Cotabato, aprobado na! Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City.
Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilongga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilongga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. At bangan ni Municipal Councilor Jose Nelson Tata Sala ang incumbent mayor sa lungsod sa Santa Cruz, Davao del Sur nga si Jaime Lau. Gidungog nga mudagan si Sala pagka-gobernador sa probinsya apan wala niya gidayon kay naa siya misyon sa lungsod sa Santa Cruz. Ani ang report ni Marjon Julian. Formal lang mi-file sa iyang Certificate of Candidacy sa Santa Cruz, Davao del Sur Municipal Councilor Jose Nelson Tata Sala. Mayor sa lungsod ang iyang daganan at bang sa incumbent mayor nga si Jaime Lau. Nahagit si Councilor Sala nga mudagan pagkamayor tungod sa misyon nga iyang sugdan sama sa pagpatukod og sports complex. Panikamot niya nga matukuran og dakong hospital ang lungsod sa iyang idonate nga 3 ka hektaryang yuta. Ning government center, complete man building tanang ahensya pati IFP, ABC, NTC, Kumilik, tanan natay ISBI na munisipyo, kaning tanan gikan sa nasyonal pangay kog hinabang adto sa mga congressman nga kaila ug sa mga senador. David ko musugot mangutang man ang kinaog ko pagka mayor. Ikaduhang termino pa lang si Sala pagkakonsihal sa lungsod sa Santa Cruz ug dili ikalimot ang iyang natampong nga kalambuan sa munisipyo. Ako, maluoy ko sa lugar. Kaya imbes na mag-governor ko, gusto na lang ko mag-mayor. Ngayon baka masuko sa mga incumbent na konsihal na ang incumbent konsihal naghimo lang ilang trabaho. Adili mo sugot nga mangutang. Nga ipantanggalan og GO tanan. Mana lang kanay mga amigo, itabang inton para dili ma-paralyze ang mga konsihal. Gisakitan si Sala dihang gipangtanggal ang job order nga empleyado nga usa sa hinungdan sa iyang pagdagan pagkamayor. Marjon Julian, Newsline Philippines, stay safe. Kumpiyansa ang taga-suporta ni Presidential Daughter o incumbent Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga bakwion niini ang giduso nga kandidatura alang sa iyahang katapusang termino pagka-mayor og modesisyon kini nga mulansad pagka-presidente sa dili pa ang Nobyembre 15. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Giawhag sa iyang mga taga-suporta si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio nga mulansad pagka-presidente pinaagi sa ilang gipahigayong kalihukan. Niadtong Pizza 3, nagdagkot og color green nga kandila gawa sa Magsaysay Park ang Inday Sara for President Movement Davao City Chapter. Niadtong Pizza 5, nagpahigayon sab og Unity Calvo ang mga opisyales sa barangay sa Mayrujas Avenue. Kagabi, nanagkot sa og kandila ang mga volunteers ug taga-suporta sa mayor nga gipurma nila sa iyang pangalan. Apan niadtong Pizza 2 pa, niduso na sa iyang Certificate of Candidacy aron subling mo papili alang sa iyang katapusang termino pagka-mayor ang mayor. Kaganiha, miapila si Davao Occidental Governor Claudio Bautista kinsa convener sa ituloy ang pagbabagong movement o presidente sab sa partido sa mayor nga hugpong ng pagbabago. Sa tanang supporter sa mayor nga respetuhon na lang ang desisyon niini nga tapuson una ang iyang termino pagka-mayor sa Davao. Knowing mayor, kay si Mayor Manggod, na siya
sariling salita, isa ka istorya lang na siya, no? So kung gustuhon man niya unta pag-withdraw sa iyang amahan as Vice Presidente, dapat signal na to nga mosulod siya. Pero sa iya manggong pagkatao, dili man gud siya gustong dula-dulaan lang ang tao sa Pilipinas. Kay dili na ordinaryo nga posisyon nga irespeto nato ang desisyon sa ato ang mahal nga mayor sa Davao City. Apan ubos sa Section 39 sa Comelec Resolution number 10717. Sa Section 39, mamahimong withdraw sa iyang Certificate of Candidacy ang usa ka kandidato una ang adlaw sa piliay. Sa Section 40, mamahimo sab siyang file og substitution due to withdrawal of COC hangtod sa Nobyembre 15. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Giaprubahan na sa Sangguniang Panlalawigan sa North Cotabato ang Memorandum of Agreement alang sa ikaduhang hugna sa Special Risk Allowance sa mga medical frontliners sa probinsya atol sa gipahigayon nga special session. Ani ang report ni Lizelle Banga. Aprobado na atol sa gipahigayong special session sa Sangguniang Panlalawigan sa North Cotabato, Oktubre 6, ang kapin 8 million pesos nga ikaduhang hugna sa Special Risk Allowance alang sa mga medical healthcare workers nga padayong nagserbisyo sa mga pampublikong hospital. Una nang midawat sa ilang SRA ang duha ka mga pampublikong hospital sa probinsya nga mao ang Mlang District Hospital ug Alamada District Hospital alang sa mga bulan sa September 2020 ug hangtod December 2020. Ang duha ka hospital direkta nga gaatiman og mga pasyente nga nataptan sa sakit nga COVID-19. Ito lang po yung team na nag-duty ng district na COVID facility po. Ma'am, as per ito ng DOH po, ma'am. The SRA was based on the AO number 36 po. By definition, ang nandun po, ma'am, is those who are medical and allied medical and other personnel who directly provide treatment and support care to COVID-19 patients. Nakadepende sa guidelines sa Department of Health ang computations kung pila ang madawat nga SRA sa mga kwalipikadong medical frontliners. 21 kaadlaw ang gihimong computation sa DOH nga SRA sa mga frontliners. Apan gihimo lang kining 12 kaadlaw tungod wala apila ang mga adlaw nga nag-quarantine sila sa isolation facilities kay nataptan sa COVID-19. Sa probinsya, dunay 8 ka mga district hospital ang direktang gaatiman sa mga COVID-19 patients. Apan, dili tanang empleyado niini kwalipikado nga mahatagan sa SRA. Lizelle Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo yung mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita o sabihin ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City. O Channel 49 sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. 79 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!